makuha mga benepisyo ng Okra 5-in-1 coffee. Kung doon na kay pangutana o ikasulti, ipadala ka na sa itong text line 0977-1825-833. Boy, nawalan kita igong oras na itong programa. Kahimsog sa panglawas atong ampingan kung TPA nga hatod sa Kanami Marketing. Ako si Kuya Loy. Daghang salamat. Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated. The better FM alternative, AA925. Member, ang atong takna untop alas 6 sa kabuntagon. Sunod nga programa, usa ka binayran. Ang tanang pulong, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Hello, maayong buntag sa tanan mga kaigsunan. Welcome sa atong tulumanon na guluhan o words of life o mga pulong sa kinabuhi. Usa ka tulumanon nga ang katuyuan mao ang pagpahibalo sa makamatuuran nga nahipatik sa balaang kasulatan, mao ang paglaban sa kamatuuran ug maupod ang pagyagyag sa mga bakat nga pagtulunan. Maigsunan ang nagpaluyo niini mao ang mga Churches of Christ nga nagatuo nga si Kristo matuod nga Dios. Ang hinungdan ngano nga nagtuo ta nga si Kristo matuod nga Dios tungod kay mabasa litra por litra. Naay bersikulos Biblia, si Kristo matuod nga Dios ug kinabuhing dayon. Naay bersikulos Biblia mabasa si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Ug naay bersikulos Biblia mabasa matud pa ni Apostol Tomas, Ginoo ko ug Dios ko. Kanang atong mabasa, mao nay atong gituuhan ug maupoy atong giwali bisan pa diri sa kahanginan. Bueno sa atong mga viewers, Reggie Gabiola Cantorias, good morning Brad, og sa tanang viewers, Denets Gariho Gabiola, diri sa Dipolog, David Huyohoy, matod pa, good morning Brad, Edgar, and to all viewers and listeners, God bless us all. Then matod pa ni Nets, good morning brother, sa all viewers, og ni Sunny Ugok og Caroline Ugok, salamat brother. Then Nilo and Bincia Dalman, diri sa Dipolog, then Cyrus Gisulga sa Cagayan de Oro, murag di apagyod si Evelyn Binlot Kalimot diya sa Galas. So kanato nga mga viewers and listeners, hinaot nga naamo sa maayong panglawas. So niining kabuntagon magsunan atong ipadayon ang paghisgot bahin sa sala. O tuod, pizza 1 ron sa Oktubre, no? Dali kayo ning atong panahon ron, no? Pizza 1 sa Oktubre, o nya ugma pong adlaw, mga alas 2:30 magkita-kita ta sa simbahan sa Dipolog kay dunay naka-schedule nga magpabautismo. So mga alas 2:30 magkita-kita ta, magtagbo ta sa simbahan sa Dipolog kay human sa dunay lecture, human sa lecture magdungan tag pangadto sa dagat kay dito to himuon ang bautismo. O niya alang atong kandidato sa bautismo, magdalamog inyong kaugalingong ilisan para kung magkabasa makailis na punta, no? So mo nay ato ang pahibalo migsunan. So mura og ubay-ubay ni magpabautismo kapag adlaw. Itugo sa Ginoo, maayong panglawas o maayong panahon. Bueno, pila na kaadlaw na itong gisgutan ka ng sala. Misunan kay number 1 maging na problema sa tao ng sala. Nya mao ganin na yung makapukan sa
bisan sa usa ka nasod, bisan nga unsa nga katawhan sumala pa sa Biblia, ang pagkamatarong nagabayaw sa usa ka nasod apan ang sala maoy kapukanan sa bisan unsa nga katawhan. Jerry Parpar diya sa Metro Manila, good morning brother. Then Shakira Mi sa Malaysia, good morning day. And Jari Aklon Damaing sa Metro Manila. So kanang sala sunan, number one nga problema sa tao. Nga sumala pa ang tanan na nagpakasala o nawad-an sa himaya sa Dios. Sa may bayad sa sala, sumala pa sa Biblia, kamatayon. Kamatayon, apan ang walay bayad gagasa gikan sa Dios, mao ang kinabuhing dayon pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Unsa man gid ang pinakadako nga sala be nga gibuhat sa mga tao, kay kanang pagpatay di ba sala man na, kanang pagpamakak sala, kanang pagpangawat sala. So hilabihan daghan ng sala nga gihisgutan sa Biblia, kay kanang sala sumala pa sa Biblia mao kana ang paglapas sa sugo sa Dios. Sin is the transgression of the law. Sin is the violation of the law. So bisan unsang sugua sa Dios, kung atong supakon, nakasala ang tao. Bueno, Virgilio Intisi, good morning brother, o paki shout out ko sa akong agaw diya sa Dipolog nga si Nida Intisi Oxinio. Palihog ko og share ana sa yaha brad. Salamat Virgilio Intisi. Asa man dapit ni si Virgilio sa buwag ngali o sa Manila. Hindi pa shout out si Nida Intisi Oxinio dili sa Dipolog. Matod pa ni Jerry Parpar, good morning brother, and to all listeners, God bless you always. Unsa ang pinakadako nga sala nga mabuhat sa tao? Dili man day ka ng pagbuno, dili man day ka ng pagpangawat, dili man day ka ng pagpanulis, dili man day ka ng pagpanapaw. Unsa man, well, ang Biblia mo'y mutuba. Unsa may gingon sa Biblia? Exodus 32 versikulo 31 ngadto na 33. Ilistan yung versikulo para kamoy mamalandong diha sa mga pulong sa Ginoo. Diadtong wala pa Biblia, pagpalit yun. Kay mao man ni atong konstitusyon. Ha? Og sa nag-eskwela pa kini karon, mao ni atong modules kining balaang kasulatan. Og sa mga abogado pa, mao ni ang atong konstitusyon. Sa mga city ko brad, si Virgilio Intisi. Salamat brother, pangusta ko sa talang mga kaigsunan diya sa Zamboanga City Church of Christ, no? Labi na diya sa Baliwasan, Church of Christ, o dito ko sa Ayala, o uban pag mga dapit sa Zamboanga area. Atong basahon, og si Moises mibalik ngadto kang hiyuba og miingon, o kining katawhan nakasala og usa ka dakong sala og nagbuhat sila og mga Dios nga bulawan. Apan karon kung pasayloon mo ang ilang sala og dili ugaling palaa ako, ginaampo kanimo gikan sa imong basahon nga gisulatan mo. Og si Hiyuba miingon kang Moises, bisan kinsa nga nakasala bato kanako, kinesya pagapalaon ko sa akong basahon. Unsa ang pinakadako nga sala nga mahibuhat sa tawo? Wa may lain sunod. Unsa nang kanang pinakadako nga sala? Heinous crime, mortal sin, makalilisang sala, sumala pa sila ing hubad sa Biblia. Atong balik kagbasa for emphasis. Og si Moises mibalik ngadto kang Hiyuba og miingon, o kining katawhan nakasala og usa ka dakong sala. Heinous crime.
wala may baloi sa kadaghanang mga tao migsunan nga kana ding pagsimba og linilok nga larawan nga naay mata dili kakita, naay baba dili kasulti, naay dalungan dili makadungog, dunay tiil dili makalakaw. Mao ay kana ang pagbuhat og dakong sala. Unsa may kibuhat ay katawhan sa Israel kaniadto? Well, ila man gisugo si Aaron, ilang gipanangtang tong ilang mga arios, ang ilang mga kulintas, ilang gipangtangtang mga bulawan to nga gikan sa Ehipto. Gibuhat og linilok nga larawan sa nating baka. Unya sa ding napurma na ang nating baka, sayo kayo silang nag-alagad sa maong nating baka. Niyaw, Exodus 32, 5 magsugod ta mas unahan o sa may gingon. Og sa diha nga si Aaron nakakita niini, nagtukod siya og usa ka halaran sa tubangan sa nating baka. Og si Aaron nagmantala og miingon, ugma mao ang piyesta ni Hiyuba. Og na nagmata sila sa pagsayo sa sunod nga buntag, og na naghalad sila og mga halad nga sinunog, og na nagdala sila og mga halad nga sa pakigdait, og milingkod ang katawhan sa pagkaon og pag-inom, og nanindog sila sa pagdula. Sayo kay bunta, naghimo na sila mga sakripisyo, mga halad, sayo kay sa buntag. Nganuman, ilang dipistahan tong linilok sa nating baka, unya sa ilang pagpiesta, dunay kaon, dunay inom, dunay pagdula. Unsa nang dula, dunay sugal, dunay basketball, dunay volleyball, dunay disco, dunay baile, dunay inom, duna po'y kaon. Di man mulami ng pista, wala ng kaon, wala ng inom. Alam mo kalain nagsuna? Kaya mo na inahitabo sa Pilipinas. Gasigig pista, kada barangay gasigig pista, kada siyudad gasigig pista, naagoy magpista, tagura ka, bisis magpista sa usa ka tuig. Nga simpre, naan ang klase-klaseng kaon, naan ang inom. Ang kada barangay, labi nag, ara-ara kong kahintag ang barangay captain, mag-ihaw baboy, mag-ihaw baka, mag-ihaw kabaw. Nga, Michael Disnilia, Kiakaw, Dias, Cagayan de Oro, good morning brad, ang Dios sa kanunay magahatag og panalangin kanimo og kanatong tanan. Salamat brother Michael. Unya, mao na misunan, ang tao makahimo og dakong sala, mas labaw pa na sa sala sa pagpangawat, labaw pa na sa pagpanapaw, labaw pa na sa pagsaksi og bakak, lawa pa na sa pagpanulis, kanang pagsimba og linilok nga larawan ang tao makahimo og dakong sala. Unya unsa may deklarasyon sa Ginoo kay makahimo magdakong sala, ay lamo kalain ha. Exodus 27 versikulo 15 niya ang deklarasyon sa Ginoo. Matod pa. Tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok kon tinunaw, butang nga dulumtanan alang kang Jehova, ang buhat sa kamot sa malalangon, og nga igabutang kini sa tago, og ang tibuok nga katawhan magatubag og magaingon, hinaot unta. Unsay deklarasyon sa Dios sa tao nga magsimba, magbuhat og linilok nga larawan, tinunglo unya dulumtanan tagyod sa Dios. Unya ang Ginoo dili musugot nga magpasulod tag usa ka butang sa atong panimalay nga tinunglo. Niyo Deuteronomio 27 versikulo 25 tamas 26 unsa may gipahayag sa Biblia.
ang mga linilok nga larawan sa ilang mga Dios pagasunugon mo sa kalayo, dili mo kaibgan ang salapi bisan ang bulawan nga anaa kanila, dili ka usab magkuha niini alang kanimo, aron dili ka malit-ag tungod niini, kay kini mao'y usa ka dulumtanan alang kang Jehova nga imong Dios. Chichi Igya James, good morning to all. Og dili ka magpasulod og usa ka dulumtanan sa imong balay. Mao na instruction sa Ginoo. Dili mo sugot ang Ginoo nga magpasulod tag linilok nga larawan sa atong panimalay. Ha? Unsa man klases linilok nga larawan Ginoo ang dili mo gusto nga magpasulod sa among mga panimalay? Unsa man klases linilok nga larawan? Well, motubag ang Ginoo. Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 matud pa sa Biblia. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babaye. Very specific ang instruction sa Ginoo. Unsang klasiyas linilok nga larawan nga didili bisan pa sa pasulod sa atong mga panimalay. Ha? Now, ato balik og basa po rin pasis. Apan dili kamo aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babaye. Nanuman Ginoo, kay ang tao nga magabuhat niini, magsimba niini o moalagad niini, makahimo og dakong sala. Og kay nakahimo magdakong sala, unsa may final instruction sa Ginoo, unsa may ang final declaration. Well, mutubag ang Biblia. Exodus 32 versikulo 33 matud pa sa Biblia. Og si Jehova miingon kang Moises, bisan kinsa nga nakasala bato kanako, kinesya pagapalaon ko sa akong basahon. Unya, kung mapala ang ngalan sa tao, diyas basahon sa kinabuhi, kay nagsimba siya linilok nga larawan, unsa may mahitabo niya be? Well, niya, ang Biblia may mutubag. Pinadayag, kapitulo 20, versikulo 15, matod pa sa Biblia. Og kon ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga naisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ug kung ang tao matambog sa linaw nga kalayo, unsa may mitabo niya? Sakiton siya sa adlaw ug sa gabi, hangtod sa kahangturan. Busa ang mando sa Ginoo, maghinulsol ug magpabautismo aron mapala ang atong mga sala. Kay tinunglo biya sa Ginoo ang tao nga magsimba og linilok nga larawan, tinunglo biya nya dulumtanan pagid sa Ginoo. Ha? Ang tao nga magsimba og linilok nga larawan, ha? Matud pas Biblia, makahimo og dakong sala. Og kay nakahimo man siya dakong sala, palaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Og kay napala ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi, inig-abot na unya sa pagpanghukom. Kay ang matag usa mo atubang mas pagpanghukom, unya sa baong paghukom dunay mga basahon nga buklaron,
unya usas mga basahon ini mao ang basahon sa kinabuhi, unya sumala pa sa atong nabasa, ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga naisulat diya sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nganong itambog masas linaw kalayo? Tungod kay wala malista ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Nganuman, kay wala man siya mahimong tinun-an sa Ginoo. Timan ibaya si Kristo nagsugo, universal commandment from the Lord. O sa may gingon ni Kristo, go ye and make disciples of all the nations. Sa Binisaya pa na, panlakaw kamo, himuan ninyong tinunan ang tanang kanasuran. Sa unsang paagi Ginoo nga mahimong tinunan ang tanang kanasuran, matod pa ni Kristo, nga magabautismo kanila pinaagi sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unsa man day may tabo Ginoo sa imong mga tinun-an nga ang ilang ngalan na sulas basahon sa kinabuhi, William, mutubag ang Ginoo. Lucas 10, versikulo 19 ngadto sa 20 matod pa sa Biblia. Tan-awa, gihatagan ko kamog kagahom sa pagtunog og mga halas og mga tanga, og kagahom batok sa tanang gahom sa kaaway, og walay bisan unsa nga makadaot kaninyo. Ngani ayaw ninyo ikalipay nga ang mga espiritu nagapailalom nga masinugtanon kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo ng inyong mga ngalan na isulat na didto sa langit. Mao na ang sikreto. Kinahanglan ang atong mga ngalan na sulat didto sa langit. Kay kung dili, alagyo, di man kita mailhan ni Kristo niya. Kaya wa man ta mailhan ni Kristo. Pag abot sa panahon sa paghukom, miingon ang mga tao, Ginoo, dili ba na nagwali man kami tungod sa imong ngalan? Dili ba na naghimo man kami mga milagro tungod sa imong ngalan? Dili ba nagpagawas man kami mga yawa tungod sa imong ngalan? Sa may tubag sa Ginoo, wala ko kamo igkaila. Pahawa gikan kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Wala mailhin ni Kristo ang ubang mga tao, siya kailangan naman ang ilang ngalan wala malista sa basahon sa kinabuhi. O kung wala malista ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi, kalayo punta mo nang miingon si Kristo. Mateo 25 versikulo 41, gipahayag ni Kristo na, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo, usan ini ka nang nagsimba, nag-alagad, nagbuhat og linilok nga larawan. Muingon si Kristo, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayong walay pagkatapos, nagitagana alang sa yawa o sa iyahang mga manulunda. So ang mandos Ginoo maghinulsol niya, ang maong paghinulsol musangko ngadto sa pagpabautismo. Ang tanang tao ba gisugo ni Kristo sa Dios nga maghinulsol? Well, tanang tao gisugo niya Biblia magtubag 17 sa buhat 29 ngadto sa 30 matod pa. Kay kaliwat man ay kita sa Dios nang dili nato paghunahunaon nga ang pagka-Dios na isa magbulawan o sa lapi o bato nga minugna sa kabatid o sa paghanduraw sa tao. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Kana ang pagsimba og linilok nga larawan mo nay pagsimba nga binurong. Unsa nang binurong? Inignorante. Inignorante nga pagsimba kay wala sila kaila sa matuod nga Dios. Busa nagmando ang Ginoo, ang tanang mga tao gisugo nga maghinulsol. Taman na bas paghinulsol Ginoo aron mapala ang among mga sala?
Well, mutubag ang Ginoo, matod pa ni Pedro, pag ginulsol kamo o pabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo, alang sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Noy Unado diya sa Sinuyak, and may bindiho dire sa Dipolog. Good morning damay, o Dennis Parangan diya sa Metro Manila. Chad Claren, matod pa Chad, good morning Brad, and to all listeners, God bless us always. So mao na ato ang kining auhag sa Ginoo. Gitunglo mo gining atong nasod misunan. Nganong gitunglo man kanang pagsimba lagi linilok nga larawan. Ha? Kanang pagsimba og linilok nga larawan niya. Unsa may declarations Ginoo basta tinunglo? Well, yeah. Salmo 37 bersikulo 22 matod pa. Kay kutob sa mga panalanginan niya, magapanunod sa yuta, og sila nga mga gitunglo niya, paghalaglagon. Mao pa na deklarasyon sa Biblia. Gitunglo magaling nason mo nang ipadadaan tag COVID. Pila na patay sa COVID ron sunan, Tibok Pilipinas. 38,000. 38, more than 38,000 nga mga Pilipino ang nangamatay ang kamatian COVID. Nasagad sa mga nangamatay, kana man yung nagsimba og linilok nga larawan. Ayuhan ninyo na pag-aninaw sunan. Ha? Kanang pagsimba og linilok nga larawan nga tinunglo ato bangas Ginoo, maoy daghang nangamatay. Nganuman tunglo man as Ginoo, og tunglos Ginoo dili na madala sir. Ma'am, dili na madalag medical solusyon og tunglos Ginoo. Ang solusyon ana sir, spiritual solusyon nga maghinusol nga mosangko ngadto sa pagpabautismo naas Biblia na. Jari Aklon Damaeng, good morning Brad. Ilabi na sa ako pamilya sa Del Pilar og Upper Gumay, Pinyan, salamat Brad. Bueno, usa ka awit naguluhan kini og Send the Light. There's a call comes ringing o'er the restless waves. Send the light, send the light, send the light, send the light. There are souls to rescue, there are souls to save. Send the light, send the light, send the light, send the light. He will spread the everlasting light with the wind, hand in hand, giving God the glory evermore. We will follow His command. Send the light, let it shine, from shore to shore. Send the light, let it change and beams like the world, forevermore. We have heard the Macedonian call today. Send the light, send the light, send the light, send the light, and the golden offering at the cross we lay. Send the light, send the light, send the light, send the light. We will spread together that flashing light with the wind, hand in hand, giving God glory evermore. We will follow His command. Send the light, blessed gospel light, let it shine, from shore to shore. Send the light, let it change and beams like the world, forevermore. Bueno, pas-pas ang atong oras kuno mga pangutana ipadangat pinagi sa atong cell number 0912-414-9664. Sa ngalan sa Church of Christ, nagtuo nga si Kristo matuod nga Dios, kini si Edgar Parangan, kauban nato si Justin Parangan, inabagan sa atong pinangga og buutan nga manager, si Sir Jet Upilak, manamilit kami sa pag-ingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.